Maayong hapon, aniya na ang Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Gipatuman ang temporaryong pagsirado sa tanang klase sa bihikulo sa two-way portion sa pipila ka mga dalan sa Barangay Villa Cananga ning syudad sa Butuan, gikan sa Purok 5 Corner Montalban Street hangtod Corner Villa Cananga Road. Kini subay sa giaprobahang City Ordinance No. 6906-2023 ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada tungod sa ipatumang road concreting project ilham sa programang Road Gaps Phase 7 sa lokal nga pagamhanan sa Butuan pinaagi sa City Engineer's Office. Ang pagpatuman sa temporaryong pagsirado sa dalan sa nasangpit nga barangay mulungtad hangtod Disyembre 31 ning tuig. Subay niini gitahasan sab ang LTTMO sa pagmontar og mga traffic signages, devices ug pag-assign og traffic enforcers aron mogiya sa riding public. Gipakusga ni Mayor Lagnada ang pagpatuman sa road concreting project sa syudad tungod nagtuo ang opisyal nga ang lig-on nga infrastruktura pinugdan sa pagsaka sa ekonomiya sa usa ka syudad. Ang City Ordinance gipangamahanan nila City Councilor Vincent Rizal Rosario, Konsehal Arturo Gado ug Konsehal Cromwell Ortega nga suportado sab ni Vice Mayor Lawrence Fortun. Gihangyo sab sa lokal nga pangamhanan sa Butuan ang pagsabot sa publiko gumikan sa nasinating huot nga dagan sa trapiko. Samtang sa laing balita, nakighimamat ug nakigpulong si Congressman Jose Aquino II sa mga top officials sa nagkalain-laing government agency sa nasud miaging semana. Kini sa tinguhang makabot ang mas epektibo ug epesyenteng panerbisyo alang sa katawhang Butuanon ug sa Las Nieves. Gisalmutan sab diini ang gipahigayong deliberasyon o gidusong pondo alang sa fiscal year 2024. Buot ni Congressman Aquino nga makakuha og igong pondo gikan sa national government alang sa padayong pagbubo og mga programa ug proyekto sa Butuan ug munisipyo sa Las Nieves. Hinungdan walay undang ang iyang pagpresentar og personal nga pagpadungog sa naghahan-ayng plano alang sa dugang kalambuan sa gidumalang distrito. Ug mao kadto ang updates ning adlaw alang sa uban pang mga updates i-follow ug i-like ang official Facebook page, TikTok, Instagram ug Twitter ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Sa ngalan ni Charmaine Awitan, ako si Michelle Hamudyong. Daghang salamat.